Mga kadawder. Kay maayong gabi sa ato ang mga ka-subscriber ka Facebook di ay. Dire sa ato ang channel sa YouTube di ay, sa YouTube. Kumusta ang tanan ato nga mga kahigalaan dire sa ato ang Facebook account? Kumusta ang tanan ato nga mga nagkalain-lain na to nga mga friend dinhi sa atong Facebook account? Kumusta ang tanan? Adlaw karon nga kining Sabado, unang adlaw sa bulan sa Marso di ay 2020 og mapasalamat kita dako tungod kay hangtod karon kita buhi paghihapon o nagapadayon sa ato ang mga buluhaton alang sa ato ang pag-alagad ngadto sa Ginoo. Kauban na pod sa mga tao nga mutuo sa Ginoo, ato ning gitrabaho ang ipatrabaho sa Ginoo sa ato. Atong dalon ang mga tao ngadto sa paduol sa Ginoo. Usa kini katrabaho nga kung wala gid katawga sa Ginoo ani di jud ka magmalipayon kay daghan man kayong pagsulay nga atong maatubang niini nga trabaho. Og nga bisan ni ana nga mao nga sitwasyon, daghang kaayo nga mga obstacle, daghang kaayo nga mga experience kinabuhi, pero kay gitawag ta sa Ginoo, makahimo gyapon kita sa ato ang obligasyon bisan sa kalisod. Padayon gihapon mga ka Facebook sa buluhaton sa pagpadayon sa pagbandilyos pulong sa Dios tungod kay nahibaw kita nga usa kini ka balaanon nga trabaho. Gitawag ta na mga ka Facebook og espirituhanon nga trabaho ning gisalmutan nato. So kumusta ang tanan nato nga mga kahigalaan dinhi sa ato ang Facebook account? Ay kalimot og mga adlaw, unang Domingo sa bulan sa Marso, dili na to tugutan nga mabihain ta. Ato gyung paningkamutan nga ang upat ka Domingo sa matag bulan, naa kay aim o goal sa imong kinabuhi nga ang upat ka Domingo sa matag bulan o 5 ba imong mahatag, imong mauli ngadto sa Ginoo. Usa kani ka maayong goal sa kinabuhi. So sa katao nga ang iyahang kinabuhi, ang adlaw sa Dios, ang adlaw nga gi-celebrar sa mga apostol ato nga mapadayon, no? Ang adlaw nga giselebrar sa mga apostol sa pag-meet nila ni Jesus Christ, ato gihapon nga mapadayon, no? Usa ka na ka blessing kaayo nga sa pagselebrar sa mga apostol sa pagabanaw ni Kristo, wala pa ta na nga higayon unya sa atong kapanahunan karon nahimo kitang manununod sa maong celebration mga ka Facebook. So kung asa ka gibutang lokal nga iglesia, ayaw gyud taon ninyo sipyata ang pag-apil sa pagsilibrar sa pagkabanaw sa atong Ginoo. O mao nay ato ang agni o awhag sa mga tao karon nga nakasabot o nakatugkad, nakaapil sa maong kahigayunan mga ka-Facebook. Okay, so di ta maglangan dito ko sa radyo karon, nagwali ko pero nahido na diferensya sa ako ang video sa YouTube. Ako na lang gi-delete kay mura og di gyud amang gyud ang lusot mga ka-Facebook.
So ako na lang gidelete kay parang dili masamot og kalibog ang mutan-aw sa mao nga video. Og salamat ta sa lain na sad nga bulan nga gihatag sa Dios sa ato. So niata ni ining bulana nagahimo sa unang pagbandilios pulong sa Dios. Kay kini magong pagwalis pulong sa Ginoo mga ka-Facebook kuani siya trabaho ni nga pinaka-importante kini kay mauni ang hinungdan nganong ang tao nag-exist nabuhi pa hangtod karon tungod sa katuyuan nga kanang ma-celebrar nato matagaan natong dako kayong pagtagad ang Ginoo. Now dili kita maglangan ining taknaa sa kagabhion ako to maguning giisgutan dinhi ang kanang gitawag nato o kahimtang sa tao kung mamatay siya, no? Kung mamatay ang tao, asa man ibutang ang Ginoo, asa man ibutang ang iyang kalag. O tungod ni ana nga maong kahimtang ang ubang mga tao nagtudlo sila og naghimo sila og relihiyon og nagtudlo sila nga ang kalag sa tao matulog ra didto sa lubnganan. Kaya ang ilang pagsabot nga ang kalag ug ang lawas mao ang kalag. Ug ato kining makita nga dili kana maoy tinuod nga kahimtang sa tao mga ka-Facebook. Daghan man nga mga relihiyon nga gitukod sa mga tao ug nagdahom sila nga ang maong relihiyon nagtudlo og sakto tungod lagi aning gitawag nilag sleep soul. May daing pagtan-aw ni Brother Jojo Cuerdo diri sa ato ang Facebook account. Salamat Brother Jojo. Salamat ta ni ining lain na sang bulan sa Marso nga nakatabok ta sa 28 ka adlaw sa bulan sa Pebrero ug niya na pud kita sa bulan sa Marso. Unang adlaw sa bulan sa Marso. Matupan ni Brother Jojo Cuerdo. Good evening, Pastor. Yes, good evening po. Okay, so atong padayonon mga ka-Facebook ang atong subject about gitawag ni siya kini nga subject bitaw ato ning gidiscuss gitawag ni nato siya og anthropology. Anthro it means man nya logy study about men, no? Atong isgutan kani kay mas labaw tang nahibalo. Okay? So atong makita nga ang kalag dili ning lawas nganong naumol man ang pagtulon-an nga gitawag nato og sleep soul. Ang word nga sleep soul ang pagtulon-an nga sleep soul or matulog ang kalag gituohan ni sa Seventh-day Adventist. Nga matud pa nila nga inig kamatay sa tao ang kalag matulog ra dito sa ilalom sa yuta unya inigbalik sa Ginoo banhawon dayon usa pa hukman. Daghan kaayo nagtuo ani ug gani kita ako sa una sawa pa pug ko nagtuon sa Biblia nagtuo ko nga maupod na nga ang kalag sa tao mamata ang kalag mao ang lawas. Unya inig kamatay sa lawas matulog pud ang kalag kay ang kalag lagi mao lagi ang lawas. Mga ka-Facebook atong gisgutan ang Genesis chapter 2. Genesis chapter 2 verse number 7 atong makita diha nga kanus aman gi tawag sa Ginoo og kalag ang tawo. Kay ang tawo manggod na magduha sa ka ingredient. Doon na siya duha ka ingredient para mabuo siya nga tao. Ang ingredient sa tao, yuta o breath of life. Yuta o breath of life o ang breath of life hing resultang kalag. Okay? Ingon ang Bible, Genesis chapter 2, verse 7. Atong basahon mga ka-Facebook. Tungod lagi kay dunay daghang mga tao nga nagunahuna nga ang kalag kuno mao daw ning lawas.
O usa kini kadako kaayo nga sipyat nga doktrina nga maoy midaghan sa atong kapanahunan mga ka-Facebook. Mao nga karon atong pag-isgutan ang atong gitawag nato nga anthropology o agi kini siya o kanang series lesson nato mga ka-Facebook sa miagi nato nga tuon atong milabay nga gabii mahitungod sa asa unsay mahitabo sa tao kung siya mamatay. So atong giskutan dito nga sayop ang pagtulon-an sa mga Seventh-day Adventist, Jehovah's Witness o Iglesia ni Manalo. O uban pa nga sekta nga nagtuo nga ang kining kalag mao ang lawas. So sumala sa atong makuting pagtuon, ang lawas dili siya mao ang kalag. So dili ang lawas dili siya mao ang kalag. Ato ning iklaro diri kay do na mangoy mga tao nga wa gyud sa klaro nga pagtuon. Okay? Genesis chapter 2 verse 7. Ingon diri ang Bible. Unya mikuha ang Ginoong Dios og yuta. Unsay gikuha sa Ginoo yuta og nagbuhat siyag tawo. Nagkuha ang Dios og yuta unya giporma niya og lawas sa tawo. Gikan ni ini. Gikan ni ini sa tupa. Ang Ginoo nagkuha siya og yuta iyang giporma nga tawo. Kadtong nagbuy-od nga yuta nga porma og tawo, unsa man to? Tawo kalag ba to siya dili? Yuta to siya, dust to siya. Og giklaro gid diha. Unya mikuha ang Ginoong Dios og yuta ug nagbuhat siya og tawo. Unsa gibuhat sa Ginoo? Gikan sa yuta, tawo. Unsa man ang tawo? Giporma niya og tawo ang yuta. Ug ingon pa diha, gihoy pa niya ang buho sa ilong sa tawo sa gininhawa nga naghatag og kinabuhi ug ang tao nakabaton og kinabuhi. Kanus aman nakabatog kinabuhi sa another word mga ka-Facebook. Gitawag kini sa English breath of life and the man became a living soul. So kanus aman sa gitawag og buhi nga kalag. Sa diha nga nahoypan siya og gininhawa sa Ginoo. Kung wala to sa huype, matawag ba to siya kalag? Dili. Unsay tawag ato? Dust, yuta. Nganong yuta man? Tungod kay wala pa man to siya na huype. Kay ang Ezekiel mga kaigsuonan nagsulti ang Bible ingon ang Ginoo, I am the Lord, the source of all souls. Ato pa paghuyop sa Ginoo sa gininhawa sa buho sa ilong, katong gininhawa gikan to sa Ginoo. Mao to siya ang kalag. Unsa man tong kalag? Ang kalag mga ka-Facebook naa diha ang will, intellect ug emosyon. So kanini ang kalag mauni ang uhas sa lawas. Kumbaga sa sa kuan pa ni ba sa kuan pa ni siya sa sundang ni naay sakuba naay uhas. So ang lawas gitawag sa sakuban. Ang uhas ni ini gitawag sa eternal nga gikan kini sa Dios. Because ingon ang Ginoo sa Ezekiel 18, ingon ang Ginoo nga I am the source of all souls. Siya kuno ang tinubdan sa tanang kalag. So katong yuta nga giporma didto nagbuy-od giporma og tao, di gid to nimo mata-consider nga kalag. Yuta gito siya. Ug kanus aman to siya nahimong kalag sa dihang gihoypan sa Ginoo ang ibuho sa ilong usa pa gitawag sa Ginoo buhi nga kalag, living souls. So ang souls gikan sa Ginoo, ang yuta binuhat sa Ginoo, ang lawas binuhat sa Ginoo gikan sa yuta. So mo kani mga kaigsuonan o ka-Facebook ang atong hisgutan karon nga ang kalag sa tao mauni ang gikan sa Dios.
ug ang Biblia nagasulti nga silutan sa Ginoo ang kalag nga nakasala. Mo na nga ang kalag nato, ang kalag sa tao, once gani nga kini siya dili maghinulsol siyang sala, dili mo angkon nga si Kristo ang iyang Ginoo manuluwas, kini nga kalag pagasilutan sa Ginoo ug atong makita diri sa Biblia sa Ecclesiastes chapter number 9 verse 5 and 6 nga inig kamatay sa tao malimtana ang tanan niyang mga buhat. O gi-explain ka na ni Haring Salomon ngadto sa namatay. Dili tong patay. Ngadto sa namatay. O atong basahon mga igsoon. 9:5. Ingon dinhi ang mga buhi nasayod nga mamatay sila. Tinuod. Ingon siya mahibaluan apan ang mga patay wala nay mahibaluan bisan unsa. Gisulti kini ni Haring Salomon para mahibalo ang side ni Salomon being a human, being hari sa nasod sa Israel. Gi-explain niya ang side sa namatay. For example, Mr. Suwanso namatay siya. So, kung unsa man ang iya, for example, buhi pa ning tawhanan ni pangitao ni sa politiko kay pabutaron unya kining tawhanan ni, for example, naa ni siya mga kasaypanang gibuhat, mga utang ba niya, mga usa pa na wala daghan sa kontra kay daghang nagdumot niya kay naa siya mga kasalanan sa mga tao. O niya inig kamatay ni anang tawhana kadtong mga kontra nila nga nagdumot sa iya, maundang ang ilahang kasuko. Muna'y buti pasabot ni Haring Salomon. Ang buti pasabot, ang ni Haring Salomon, iyang gi-explain ang pagtawag, ang side sa mga buhi nga tao, kung unsay iyahang treat ni adtong namatay. Munang ingon siya, apan ang mga buhi, nasayod nga mamatay sila. Apan ang mga patay, wala na'y mahibaluan bisan unsa. O simpre naman, ang patay gani, wala na'y mahibaluan. Mahitungod sa eleksyon. Di na mo apil og eleksyon diri. O, wala na sila mapaabot nga ganti. O, kung tagaan na nimo ang patay og pasidungog, di na mubakon. Kalimtan na sila sa hingpit. Side na sa mga buhi, mga ka-Facebook. Muna nga, kung wala kay hermeneutics, mayingon ka nga, ay, sleep soul, tama rin sleep soul. No! That is wrong. Ang gisulti ni Haring Salomon, gi-explain na niya ang pagbati sa taong buhi kung naay namatay. For example, dako ni siyang utang, o kalimtan ng utang, alang-alang, pabayron din mo nga, patay naman na. Alang-alang, imo na siyang, verse 5, 6, matapos uban kanila ang tanan nilang gugma. O siyempre naman, kung pananglitan na ay magtiayon, o niya karon naghigugmay sila, namatay ning iyang bana, alangang higugmaon pagyapon niya tong iyang bana nga patay na, wala na, undang. So, ang buti pasabot ni Haring Salomon, ang pagtagad sa taong buhi ni adtong namatay. Dili kay ang patay moonay nakapokus diya. Gisgutan ni Haring Salomon ang pagtagad sa mga taong buhi ni adtong namatay. Ingon siya sa verse number 5, 6. Matapos na kanila ang tanan nilang gugma, kasilag o kaibog. Dili na sila makaapil sa kalihukan ni ining kalibutan. Yes. Kanang nangamatay kung imo na, usama na, di man na pwedeng imong pabutaron. So, mo nang explanation ni Haring Salomon, gi-explain niya ang side sa patay diri sa kalibutan nga dili na kaapil sa butasyon. Dili na kung kining tawana buhi pa ni dunay daghang kontra. Ang iyang mga kontra mapundang ang ilang kayugot ani kay namatay na baya. Kung kining tawhana dunay mga nasilag ani
Maundang na ang ilang kasilag. Kaya namatay naman. Alang moingon ang tao nga, ay sagdiin na, patay na ba yan na siya? Kung dako ni siya utang niya, dako gikuhaan kag kwarta ning tawhana niya, namatay na. Impas na ng utang, asam na, alangan paninglon panimo nang namatay. Wala na. Mo na explanation ni Haring Salomon, mga ka-Facebook. Mo nang moingon ta nga, sipyat ang ilang explanation. Kaya ang gi-explain ni Haring Salomon, ang side sa taong patay bahin sa activities diri sa kalibutan. Wala siya nag-focus sa tagtungod. Now karon si Kristo diri karon mga ka-Facebook. Gi-explain niya ang mahitabo sa taong patay. Ang gi-explain ni Haring Salomon ang pagtagad nato sa namatay. Mao na, wanay apil sa kalibutan, kung nay kasilag ka sa namatay, maundang na. Kung nahigugma, kung gihigugma ni magtiayon namatay ang bana, maundang na ang iyang gugma siyang bana, kaya lang higugma o ba niya patay. Wa na si mahimo, mo na buti pasabot diha. Pero diri sa Lucas Kapitulo 16, mga ka-Facebook, si Kristo mismo nagsulti sa tagtungod kung asa ibutang ang kalag kung mamatay. Si Haring Salomon, nag-explain siya sa tao, unsay pagbati sa tao ni adtong namatay. Ang iyang explanation diya, activities sa namatay, activities sa tao nga inigkamatay anak niya, maundang na, wa na, dili na gani hisgutan siya. Bisan gani pangalan, dili na gani litukod. Sumpayan na, si Anhing. Kabantay mo, si Anhing. Sumpayan na imong ngalan, si Anhing Suwanso. Ingon anak, ang treatment sa tao ni adtong namatay. Pero diri mga higala sa Lucas Kapitulo 16, giisgutan ni Jesus Christ ang mahitabo sa tagtungod katong namatay ba? Katong namatay. So kanimoy atong tun-an kay si Haring Salomon, bisag bright kay siya hari sa Israel, pero ang iyang explanation, ang iyang gi-explain ang pagtagad nato ni adtong namatay. Pero si Kristo nag-explain siya dito sa tagtungod kung asa ibutang inig kamatay. Mobitaw na nga miingon ta nga sipyat kayong Jehovah Witness. Sipyat ang Iglesyang Manalo, sipyat ang SDA. Kay nagtudlo sila islipsol. Tungod ni anang sipyat nga hermeneutics nila, wala kahibalo kung unsay explanation ni Haring Salomon diha. Now dinhi mga higala, mga ka-Facebook, atong siguroon kay si Kristo baya 100% nga wala gyud sa isala, hinggawa si Angabil, wa gyud kapamakak si Kristo. He was a perfect man, he was a perfect God. O nga iyang giisgutan ang tagtungod. For example, ako mamatay ko, gisulti sa Biblia kung asa ko ibutang. Naay specific nga lugar karon nag Bible study mi dito sa Radyo Lampornas. Before nagwali ko sa radio, doon na tay Bible study dito sa tanang staff sa Radyo Lampornas. Headed by Ma'am Hedy Rodriguez de Lara, kauban ni Joby o katong sa kabatanon dito. O mao subject namo pod kining gitawag unsay mahitabo inig kamatay sa tao. Kay ang uban nga view ani, mingon sila nga di pa man siguro kay mamatay pa man mo ni tawag sleep soul. Pero mga higala, mga ka-Facebook, nakita nato dinhi nga ang pagtudlo nga soul sleep o sleep souls dili na mabasa sa Biblia. Na ay sleep body. Sleep body kanang pagkatulog sa lawas kay katong yuta mamatay na, turn to the dust man na. Pero ang soul, wala, di ka kabasag nga nakatulog. Tanaw na to ang Lucas Kapitulo 16. Ingon diri, 22. Unya, namatay si Lazaro, o gidala sa mga anghel ngadto sa kiliran ni Abraham. Ang dato usab namatay o gilubong. O nagantos pag-ayo dito sa Hades. So makita na to nga wala katulog ang kalag sa dato. Pagkamatay niya, ingon ang Bible, og nagantos siya dito sa Hades.
So, ang pagtulunan sa Jehovah Witness, pagtulunan sa SDA, pagtulunan sa Iglesyang Manoy, nga soul sleep, that is a wrong. That is a wrong because kung imo tan-aw ng scripture, si Kristo na, mismo nagtudlo, nga dili day makatulog. Oh, ingon siya sa 20:23, og nag-antos pag-ayo didto sa Hades. Wa man ingon sa og natulog dito sa Hades, wala man. Nag-ingon ba siya dig natulog? Wala. Ingon siya og nag-antos pag-ayo didto sa Hades. So kinsa may tuohan na to ani? Ang sulti sa mga pagubad-hubad sa mga Seventh-day Adventist o kining Jehovah Witness o kining Iglesyang Manalo nga dili mao ang ilang pagsabot sa explanation ni Haring Salomon. Kana ba sila mo'y atong tuhan o kini bang gi-explain ni Kristo dinhi? Si Kristo takos nga tuhan kay una sa tanan Dios siya nga nagpakatao. Mas labaw siya kay Salomon. Gani si Salomon dunay daghang kayong sipyat ni Salomon mo to tanawa ang say nahitabo ni Salomon nakapanapaw dunay 1,000 ka mga babae niya unya duna siya'y 700 ka gipakaslan og dunay 300 ka mga pinakaslan niya og dunay 700 ka mga puyo-puyo o mga kabit. Muna nga, kung imong tan-aon, kung basahon imong Ecclesiastes, makita na to nga naay lapses, naay kasipyatan. Kaya naman, si Haring Salomon lagi, hari nga nagpuyo sa kapakyasan. Pero atong gihubad, gitarong na hubad, ang i-explain dahil ni Haring Salomon, ang pagtagad na to ni adtong namatay. Wala siya nag-explain mahitungod sa gibati sa tagtungod. Ang gi-explain niya, ang pagtagad na to ni adtong nangamatay, katong namatay, kontra nimo. Naiutang, dako kaayo. Alangan pagkamatay nimo ana, maundang ang imuhang pagpaningil ato. Maundang imong kasilag ani niya kung daan siya dag kasalanan. Kasilagan pa na nimong namatay na. Mo na ibot ipasabot sa explanation diha, ingon pa diha, wala na sila dili na sila mahinumduman, wala na sila appeal sa kalihukan sa kalibutan o alangan imo pa din ang kang namatay, imo pa din ang papilon og butar. Dili na wa nay politician nga mangita pa ana niya mga ka-Facebook. Subot isabot ang gi-explain ni post ni Haring Salomon ang pagtagad nato sa namatay. Pero diri mga higala ka-Facebook ang gi-explain ni Jesus Christ ang kahimtang ni adtong mamatay kung asa niya ibutang ang kalag. Ingon diri og namatay ang dato og didto nagantos pag-ayo sa Hades. Nagantos pag-ayo didto sa Hades. Mula nga inig kamatay sa tao nga dili luwas buhi pa mo undergo sa gitawag og temporary or partial judgment. Inig kamatay sa tao karon, doon na sa gitawag nato atubangon nga partial judgment. Unsa may partial judgment niya, mga ka-Facebook, adto siya ibutang sa Hades. Hades kini nga kwarto kini nga nagkalayo, murag ubi ni siya mga ka-Facebook, init kay sa nga tanan. Unsa may isulo dito ang kalag sa tao. Munang dili kagawas, kanang moingon bitaw sila nga, hala, naglaag pa mag 40 days, 40 night. Asa man sila makuha ana? Kana bitaw 40 days, 40 night. Dito na makuha nila ni Kristo. Nga inig kamatay kuno doon ay 40 days, 40 night. Bakak na mga kaigsuonan. Nganong napamay 40 days, 40 night nga si Kristo, pagkabantay ni Kristo, nagpakita sa 40 days, 40 night, kay iyang gipadayon ang iyahang pagtudlo sa iyang mga tinunan. Iyang gi-restore ang iyang pundok. Kaya during that time, mga ka-Facebook, sa dihang namatay si Kristo, nabungkag ang iyang grupo nga gitukod ang mga tinunan. Namalik na sa pagpanagat. Muna ang gibuhat ni Jesus Christ, iyang gipadayon ang 40 days o 40 night pagtudlo sa mga apostol. Kunya dili man na pwedeng i-address nato sa ordinaryo nga tao. Nganuman,
Kay si Kristo mga ka-Facebook, Diyos man siya. Dili man siya ordinaryo nga tao. Diyos man siya. Siya may, bisan pag, kung namatay si Kristo, muadto sa impierno, hingadto sa impierno, hingadto po sa Hades. Because He is God. Now, karon, dili sa Lucas Kapitulo 16, ang namatay din ni dili Diyos, kundi ordinaryo nga tao. Parehas nimo o parehas nako. Ingon din pagkamatay ni Lazaro, gidala sa anghel dito sa kiliran ni Abraham. Kinsa man ni si Abraham, gitawag ni sa Old Testament, higala sa Diyos. Og si Lazaro, nagkahulugan po ang yangalan, higala sa Diyos. Ang tanan nga mga Old Testament saints, nangamatay sila, wala sila hiniritso o adto sa heaven. Dito sila paingon sa paradise. Unsa ang paradise? Ang paradise of kining Abraham bosom, ibabaw kini sa Hades. Ang ubos, gitawag Hades, ang ibabaw, paradise o Abraham bosom. So ang tanan nga nangamatay sa Old Testament, dito gitapok. Dito gitapok. Mitong pagkamatay ni Kristo, ingon siya, ubanon ka nako sa paraiso. Ang paraiso, dito atong namutangan sa mga karaang mga tao nga nagtuo sa Dios. So, tanan nga nangamatay sa karaang tugon, mga ka-Facebook. Tanan nga nangamatay sa karaang tugon, sama ni Abel, ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob, tuan nagtapok sa Abraham bosom or sa paraiso. Apan sa diha nga si Kristo namatay na o nabanhaw, gihakot niya ning mga kalag diri o gidala niya sa heaven. Ingon ang Bible sa Matthew 27. Tanawa, basahon atong basahon para maputol ang tanan nga hunahuna na to. Pero ang katong wala maluwas nga mga tao, tuwa gihapon nagpabilin dito. Ingon ang Bible sa 27 mga ka-Facebook. Matthew 27:52. Ingon diri 52. Ingon din okay, 27:52. Matthew 27:52. Mao ni ang atong makita diri. Unya ang mga lubnganan nga abli ug daghan sa nangamatay nga mga katawhan sa Dios ang nabanhaw. Sa diha ay nga si Kristo nabanhaw gikan sa mga patay, dunay gitawag og resurrection. Dunay pagkabanhaw, gitawag to nato sila og first fruit. Ang Old Testament saints, pagkabanhaw ni Kristo, nangabanhaw sab sila. Ug maotong panahon na nga gidala ni Kristo sila didto sa langit. Dito na sa langit ang mga Old Testament saints. Ingon siya sa verse number 53, og nanggula sila sa lubnganan og miadto sa usa ka balaan nga syudad. Usa ka balaan nga syudad human nabanhaw si Jesucristo. Buti pasabot ang syudad dinhi nga balaan refer to sa langit. Giklaro diri sa Ephesians, tanaw nato mga ka-Facebook. Giklaro diri sa Ephesians chapter 4. Ingon diri Efeso kapitulo 4, kini ang atong mabasa. Versikulo 8. Ingon dinhi, kay nag-ingon ang kasulatan sa pagkayab niya ngadto sa kahitasan, nagdala siya daghang mga bihag o gihatagan niya mga gasa ang mga tao. So makita na to nga sa diha daw nga si Kristo may kayab, nagdala siya mga bihag. Unsa man ang mga bihag? Mga kalagto sa mga Old Testament saints nga nangabanhaw during sa pagkabanhaw ni Kristo. During sa pagkabanhaw ni Kristo, doon na po'y mga Old Testament saints ang nangabanhaw o gibanhaw niya. Motong panahon na nga nahilangit ang mga Old Testament saints. Ingon diri, unya, unsa may gipasabot ni 9. Unsa may gipasabot sa giingon sa pagkayab niya. Nagpasabot kini nga kung sad una siya ngadto sa kahiladman sa yuta. Didto sa Hades sa miingon. Paingon unya sa paradise. Unya gikuha niya ang mga kalag dito
og iyang gidala paingon sa heaven. Nagisgot kini mga ka-Facebook sa mga tao nga mga luwas sa Old Testament time. Pero ang mga wala maluwas sa panahon ni Noah, gisgutan sa 1 Peter chapter 3 verse number 19 to 20 nga tuad didto ang mga kalag sa mga tao nga maluwas, naghulat sila sa gitawag og white throne judgment or gitawag natong final judgment. So makita nato dinhi ka mga ka-Facebook nga ang gihulat sa mga kalag sa mga tao karon sa Hades ang final judgment. Kay ang mga kalag lagi diri sa Hades karon habwaon man ni sa Ginoo og paatubangon sa white throne judgment dayon ilabay didto sa lake of fire. So muna nga pagkakaron kinahanglan kahibaluta unsay dangatan sa tao nga wa maluwas. Para kung ikaw gustong maluwas, makapangandam ka. Kay mao man ni purpose sa Bible nganong gisulat ang Bible para sa dili pa moabot nato ang kamatayon, nahibalo ka kung asa kay butang sa Ginoo. Dili kay moingon ta nga Ginoo lay magbuot nato ata ibutang niya. Mga igsuon, mga ka-Facebook. Kung wala patingali ang Biblia gihimo sa Dios, posible muuyon ko niya ni anong maong pangunahuna. Pero kay naa may Biblia, gibilin sa Ginoo para ikaw ang mo decide. Tuohan ba nimo ni siya or dili ba? Isa atong kapanahonan karon usara man manuluwas diri. Wala may relihiyon, wala may pundok nga makaluwas. Relihiyon gani hinimo sa tao. Nag-imbento ang mga tao, nagalain mga pagtulunan, gilugit sa bersikulo sa Biblia para gihimong panapi, gihimong pangwarta. Muna'y tinuod nga istorya karon. Pero tanawa gani sila, nagpasalig ba sila klaro nga kaluwasan? Wala. Moingon pa nga lahutay para maluwas. Pero sa tinud-anay nga istorya sa kasulatan mga ka-Facebook, usara gyud ang manuluwas diri ug kana mao si Kristo. Bisa kung saon nimo og basa og balik-balik ang New Testament, usara gyud ang manuluwas diri mao si Kristo. Ingon diha mga higala, mga ka-Facebook sa atong gisgutan dinhi kinibang pagkamatay ni Lazaro, dito siya paingon sa lugar ni Abraham. O kani nga lugar nawala na ni, giabolis na ni. Tuan na sa heaven kani nga lugar. Paraiso tuan na sa heaven karon wala na atong ibabaw og jutay sa Hades. Dayon namatay si Lazaro gidalas dito karon mamatay ang tao di na moadto ani Abraham bosom kay ang Abraham bosom lagi tuan na sa heaven karon mo bitaw to nga sa diha bitong namatay si Stephen diha sa Acts 7:55 ana 56 nga dayon niyang kamatay gibato siya paghiyanghag niya naabli ang langit unya nakita niya nga si Kristo mitindog sa tuo sa amahan. Tungod kay ang tanang naluwas karon nga nagtuo ni Kristo inig kamatay ana mo diretso na sa langit. Ngano man kay ang paraiso wala na didto adtong ibabaw sa nahimutangan sa Hades, tuan na karon sa langit. Muna nga ang tanang naluwas human si Kristo na banhaw, mo diretso na paingon sa langit ang iyang kalag. Munang ingon si Pablo, absent from the body, present with the Lord. Sa 2 Corinthians chapter 5 verse 8. Ug matud pa ni Paul diri sa sa Philippians 3 verse 20 to 21 unsa may giingon diri awa gani ingon diri mga ka Facebook. Okay, ingon diri Philippians 3 verse 20 ingon diha apan ang atong puloy-anan atoa sa langit og mahinampon kita nagpaabot sa pag-ani sa atong manunubos gikan sa langit ang Ginoong Hesukristo. Klaro og tataw kaayo mga ka-Facebook nga ang nagdawat ni Ginoong Hesukristo karon nga iyang manluluwas automatic mo adto gina siya langit kay maunay appointed maunay destiny sa mga tao nga nakadawat ni Ginoong Hesukristo. Kay diri sa atong kapanahonon karon usaray manluluwas nato si Kristo. Ang kaluwasan nato parehas adtong
kaluwasan adto nadungan ni Kristo paglansang dito sa Lucas 23, mga kaibigan. Naluwas tong kawatan. Dili tungod sa iyang maing binuhatan, kay wa ito'y maing binuhatan. Naluwas tong maong kawatan kay misalig sa manluluwas. Mao na nga gikan atong namatay si Kristo until unya sa rapture. Ang pamaagi sa kaluwasan kini way pagkausap. Si Kristo ang sentro sa kaluwasan. Kana bitaw mo ingong uban nga mupadayon para maluwas, bakak kay na. Kaminos na ni Kristo. Kay ang gibuhat ni Kristo sa cross, kumplito to nga kaluwasan nga gihatag niya sa tanan nga mutuo niya. Muna nga ang akong ikasulti ninyo pag naa kay Jesus imong kinabuhi, imo siyang gidawat, imo siyang gituuhan, gimanso, gianad nimo imong kasing-kasing ug utok sa pagtugyan kaniya, luwas gid ka. Di ginakaduha-duhaan. Langit yung kapaingon. Kay maunay gisulti ni Kristo ug bisan pa gani ang mga apostoles. Ang kaluwasan sa mga apostoles ug kaluwasan nato parehara pagsalig ni Kristo. Oh. Wala na ikadugang ani. Mobitaw ng ingon ng Episo 2:8 tanawa gani ngadto sa Jes. Episo 2:8 sige ingon diri. Ingon siya kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Ingon si Apostol Pablo, giingnan niya ang mga magtutuo sa Episo. Kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo. Unsa may nakaluwas nimo ang imong pagtuo ni Kristo. Kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kun dili gasa sa Dios. Ingon siya sa 9, busa walay makapasigarbo ni sanglit dili man kinibunga sa inyong mga paningkamot. Giklaro diha nga ang imong pagkahilangit dili na imong kaugalingong binuhatan kundi gasa sa Dios. Pinaagi sa imong pagtuo ni Kristo nga mao ang grasya. 9. Busa walay makapasigarbo niini, ikaw ug ako dili ta mahimong garbuso pag-abot tug langit. Kaya ang atong pagkahilangit dili tungod sa atong pagkatao kundi ang atong pagkahilangit tungod sa gibuhat ni Kristo sa cross. Nga nagbayad siya, namatay siya para sa mga sala sa mga tao. Oh, giklaro ni Apostol Pablo nga dili kini inyong buhat. Kana bitong tao mahilangit siya, dili na iyang buhat, mga ka-Facebook. Kato bitong kawatan uban ni Kristo sa cross sa Lucas 23:40 ngadto sa 43. Di gito iyang buhat, kay wa gito ibuhat tong tawhana. O sige buhat nato niya, hingsalig ug mitugyan ni Kristo. Mao po na ron ang kaluwasan nato. Sa diha nga mituog misalig ka ni Kristo, gitagaan ka sa kinabuhing walay katapusan. Muna nga ang imong pagkahilangit, dili daw na imong buhat, dili na akong buhat, kundi gasa sa Dios. Pinaagi sa tong pagtuo ni Ginoong Hesukristo nga namatay sa cross o nagbayad sa atong mga sala. Maunay kaluwasan karon sa panahon sa church age, mga ka-Facebook. 10. Mga binuhat kita sa Dios. O gibuhat kita niya diha kang Kristo Hesus aron magbuhat kita sa maayo nga maoy tuyo alang kanato nganong giluwas kuno ka para magbuhat daw kag maayo. Anong magbuhat man kag maayo kay giluwas man ka. Unsay purpose nganong giluwas ka kay magbuhat kag maayo. Pero ang pagbuhat og maayo dili na siya maoy kaluwasan. Pero kadtong nangaluwas magbuhat sa maayo. Oh, human ako naluwas mga ka-Facebook. Ang akong kasing-kasing kanunay nangandoy nga magbuhat og maayo. Kaya nahibalo ko nga gitagaan ko ngino sa kaluwasan aron nga unsa man, aron nga magbuhat ko sa maayo. Mao nay purpose nganong giluwas ka para magbuhat kag maayo. Di kay magbuhat kay may para maluwas ka, insulto na sa sayod ni Kristo, mga tao na wa kasabot. Kadtong mga nangaluwas, magbuhat og maayo. Mao nay papel sa mga naluwas. Di ba? Dili kay magbuhat para maluwas. Mga tao na, mga igsuon nga gilibog og ayo sa yawa.
Mubito na manghatag tag Bible sulod sa prisuhan. Paisnak na dito sa mga preso. Buhat na nga maayo. Tagaan na to ang mga preso og mga Bible. Tagaan na to ang mga preso og isnak. Buhat na nga maayo. Kay maon na hinungdan nga nung naluwas ko kay pabuhaton kog maayo. Dili kay ag pagbuhat og maayo mo yung makaluwas. Maon ay utok sa mga taong gilibog sa yawa mga ka-Facebook. Oh. Anong munda magbisyo? Kay maon ay hirason nga nung giluwas ka para mahimo kang balaan. Mo bitaw na yung Bible, mo na yung Bible. Holiness is not the way of God, but God is the way of holiness. Kung naa si Kristo sa imong kinabuhi, tudloan ka ni Kristo, magkinabuhi nga balaan. Kaya ang imong kinabuhi karon kini giandam sa eternidad sa Ginoo. No, giklaro na sa verse 10, mga binuhat kita sa Dios ug gibuhat kita niya diha kang Kristo Hesus aron magabuhat kita sa maayo nga mao'y tuyo alang kanato. Ang purpose sa Ginoo nganong giluwas ko niya, mamatay ko madto kog langit, nya upa man ko patya sa Ginoo karon, aron di ay nga magbuhat ko sa maayo. Kay kining pagbuhat na tuog maayo, mao nay main purpose nganong gitagaan ta sa kaluwasan. Oh. Parehas ba sa kuan ba? Parehas ba sa itawag nato mga ka-Facebook og uban nga magbuhat tag maayo para maluwas ta. Usa na kalibog nga utok, usa na ka utok nga giyabag og ay siyawa. Wa kasabot kisa may manuluwas nimo. Kung mingong ka nga ang maing binuhatan mo ipaagi sa kaluwasan, kisa may manuluwas nimo, di ba? Ikaw. Pangutana karon, asa mabasa nga ang makaluwas ikaw? Wala ay mabasa sa Bible, anak. Ang mabasa na to, si Kristo ang manuluwas. Human nga mutugyan o musalig ka niya, tagaan ka ni Kristo bag-ong kinabuhi. Mao nang magbuhat na kag maayo. Panahon sa Domingo, sa pagkamaluwas, sige pagkaglakaw-lakaw. Mamista, mamulang, pero pagkaluwas nimo, ang Domingo imo nang gi-google sa pag-alagad sa Ginoo, pagsimba, pagdaig niya, pagbasa sa Bible. Di maunay changes sa kinabuhi. We are preparing ourselves in heavenly destiny. Oh. Muna mga ka-Facebook, ang tinuod nga kaluwasan. Kaya mag-unsa man nga puno ka dinhi, pero inikamatay nimo wa kay kasiguruhan sa kaluwasan. Nothing at all. Kung sa English pa na, nothing at all. Walay mahimo. Muna nga, kinanglan yun ang tao maluwas. Muna ang ingon ko nga ang kaluwasan, o sarag yun ang kaluwasan, diri nga gisudan sa Bible, o kana, mao si Kristo. Muna nga, mintras nga, doon na pa kay pagsalig ni Kristo. Tanawa ang gingon ni Kristo. Diri, ni Apostol John. Matod pa niya diri sa 1 John chapter 5, verse number, verse number 11 to 12. Yung diri. Yung din eh. Juan Kapitulo 5, versikulo 11 ngadto sa 13. Ingon pa din eh. Ang pagpamatuod mao kini nga ang Dios naghatag kanato sa kinabuhing walay katapusan. Ug anaa kini sa iyang anak. Asa ang kaluwasan ang kinabuhing walay katapusan? Naa sa iyang anak. Ingon diha, ang midawat sa anak, verse 12, ang midawat sa anak may kinabuhing walay katapusan. Asa ang kaluwasan? Naa sa pagdawat ni Ginoong Hesus nga imong manuluwas. Ingon diha, ang midawat sa anak may kinabuhing walay katapusan. Period. Apan ang wala mo dawat sa anak sa Dios, wala makabaton sa maong kinabuhi. So katong wala nakadawat ni Kristo, impierno na sila. Inig kamatay anak, paingon na sa Hades. Dayon, human sa Hades, final judgment, i-transfer sa lake of fire. Ano ra kasimple? Ha? Before ka mo experience sa final judgment, moagi ka sa partial judgment. Unsa may partial judgment, pagkamatay ang tao karon nga wa maluwas buhi pa, isulod siya sa Hades. Dayon ang katong mga kalag sa Hades karon nga gipreso, gibilanggo, gitorture sa kalayo, patubangon sa white throne judgment ug ilabay sa lake of fire. O kasimpol ana.
Ano maglibog man ka? Mo na mga ka-Facebook, kinanglan ang tao buhi pa maluwas gyud. Kay kung maluwas ka, diretso paingon sa langit imong kalag sama sa nahitabo ni Stephen katong gibato siya sa labok upaks, chapter 7. Ngano mitindog man si Kristo sa samahan kay gi-welcome niya ang kalag ni Stephen. Diha nga naputol ang ginawa ni Stephen, ang kalag ni Stephen gidawat ni Kristo dito sa langit. Motong nakita niya nga mitindog si Kristo sa tuo sa amahan. Mabasa ta na sa Acts chapter 7, 55 to 56. Okay. Ingon sa 13. 1 John 5 verse 13. Gisulatan ko kamong tanan niini nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios aron kamo masayod nga kamo may kinabuhing walay katapusan. Unsa may nabatunan nimo og nako sa midawatan ni Kristo, kinabuhing walay katapusan nga inig kamatay nato ang atong kalag dalon sa Ginoo dito sa langit. Mao na mga igsoon ang tinuod nga kaluwasan nga atong makaplagan diri sa Biblia. Dili niingon nga tumo-tumo kay naatay mga bersikulo nga nagpakita sa tinud-anay nga kaluwasan mga ka-Facebook. Talima ni mo ng 177 verses sa Bible, nagsulti nga si Kristo ang kaluwasan, niya masipyat pa kana. 85 ani, si Kristo ang nagsulti. Unya, ang katong 92, ang mga apostoles, magduha-duha pa kana nila. Mga igsoon mo nang totally trusted ta sa pulong sa Diyos. Sa mga apostoles ug ni Kristo, mismo nagsulti siya nga siyang kaluwasan. Nganong ato man ang supakon? Anong ato mangi-insistir nga ang akong may binuhatan mo'y pagi sa kaluwasan, ang akong paglahutay mo'y pagi sa kaluwasan nga wa man na sa Biblia. Si Kristo man ang kaluwasan. Hinautunta nga nakuha ko ninyo nga ang kaluwasang tinuod kini nakasentro sa gibuhat ni Ginoong Kristo. Pag naa kay Kristo sa kinabuhi, nahimo kang anak niya, inig kamatay nato, langit ta paingon. Simple nga explanation mga igsoon. Muna nga, ayaw na patuan ng sulti sa mga binutbot nga katigulangan na to. Kani bitong iramis, no? Dibutado kini sa Katoliko. Akong lula, manalabtan to na ako'y igagaw nga pari, ron, igagaw na kong tagsa na sa Katbalugan sa Amar. Kura paroko diha sa Katbalugan sa Amar si Kristi Toto, Bibas, iramis ang mama ana. Kay ang mama ana ug akong papa igsuon. Dibutado sa Katoliko mga iramis. Kay pinaangkan man niya sa katsila si God. Mao na nga kung magisgot tag pinakadibutado usa ko sa mga tawo nga ingon ana kadibutado. Pero kanangita man kog kaluwasan. Kung nangita kog relihiyon ay di ko mubulag sa Katoliko kay kana nga relihiyon gidala bay na sa akong lolo ug lola sa mga katsila diri. Pero ang akong gipangita dili relihiyon, gipangita na akong kaluwasan. Daghan karon sa mga relihiyon nga way kaluwasan. Ang atong gipangita kaluwasan. Kay way pulos ang relihiyon. Ang mapuslanon ang kaluwasan nimo kay ikaw mismo ang atubang anak kauban sa Ginoo. Ug ang Bible nagasulti kaluwasan. Mao na ang hinungdan nganong gibiyaan ako ang Katoliko kay ang pagtulunan sa Katoliko wa gyud nagtudlog kaluwasan. Subo palandongon natay mga paryente dinhi mga iramis nga mga debut sa Katoliko. Usahay masuko sila nako pero katungod po na ako ning isulti na kong kamatuoran. Ngano man labay rata sa kalibutan mga ka-Facebook. Wala importante nga sa dili pa mo atubang ka sa kamatayon, di ka magmahay unya. Nga nakadungog ka nga kaluwasan, dili din imong relihiyon kung dili si Kristo. Muna mintras nga naapay panahon sa pagsalig niya, anara og mansuha ang imong kasing-kasing imong utok nga mosalig ni Kristo, dili mo salig sa tradisyon. Kay ang tradisyon walay kaluwasan nga gipasalig diha. Gawas ni Kristo. Si Kristo nagpasalig nga ang tanan nga mutuo kaniya, tagaan niya kinabuhing walay katapusan. Okay, salamat sa iyong pagtanaw. I hope and pray nga doon natin nakuha nga mga prinsipyo gikan sa Bible na makatabang nato paglawig diri sa kalibutan while waiting the coming of the Lord Jesus Christ, mga ka-Facebook. Salamat sa itong mga viewers karon, sa itong mga watcher from Camiguin Island, Brother Juju Cuerdo,
ug bisan pa nila Gina Alan Salon Iramis from Sukat Paranaque og ni Lolita Ferrer Hiramis. I think part of Antique ni siya or Negros ba ni or dito ba sa Netherlands. Salamat sa inyong pagtanaw. Ang Diyos mga panalangin kanato og maayong pagtanaw. Maayong gabi sa tanan, maayong pagpahuway